Crime and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Alegria, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joseph. Salamat kay nakita na kita sa personal. Di ba ko nga, nagkita na kita, Joseph. Abi na ko og kutob na kita sa cellphone. Kita ho. Kagwapas akong uy. Ikaw gani, gwapo man sad gani ka. Ato na to sa amo na. Aron maila-ila kanilang mama ug papa. Ma, pa, si Joseph, akong iyab. Mayong adlaw ninyo, nang, noy. Mayong adlaw sa ni Mudong. Apakan anang uyab ni Muchi. Kay gikan pa magkahat na sila iyo. Ha? Ani ka matog sa amo? O, che, kay layo bitong umo ha. Oh, hinuoy na mami bakante nga kwarto. Ako lang paipawan sila si mama o papa nga anak ka matug. Kala, ay baya ini. Ako rin usa din is kwarto. Ako teksan si Chibi. Nga, muato ko sa iyang kwarto. Gilaay ka dito sa imong kwarto? O, che. Laking ganito eh. Okay ka storya. Dini na lang ka. Matapad ka ni mga. Ha? Ayaw ko eh. Ha? Anong madam maka nga? Uyab na mong bitaw ta. Joseph, gigakos mong kukunin mo. Uy. Joseph, ayaw. Sabi ko. Joseph. Sabi mo ko sa buhato ni mo. Joseph. Nalipay ka ba sa kong gibuhat mo? Lipay ka ayaw eh. Ala. Jay, natuwa na ko itong is. Tinuod ko. Nagduog magod mundo ha. Sorry kayo, Noy. Mang! Mang! Nga no? Kanawar ko rin ha. Jesus ko ginoo. Nagakos magod mo diha. Dali din sa sala, Joseph. Kaya mag-ekstorya ko nimo. Kung sa may plano nimo sa kong anak. Kuan, Noy. Kining... Di man gumuto nga way na itabo ninyo. Kaya nagduog naman mo. Kung sa man, andam na ba ka nga makikipagkasal sa kong anak? La, wapam ko'y trabaho na eh. O makita ka. Di na ka mahimong mupauli sa inyo. O sa Noy? Kung papauli unta ka, kuya, ug di na ka mubalik. Kay nahilabtan na nimo ang akong anak. Kung sa may plano nimo karon, ha? Magtukod na ko gamayng payag dire. Aron, nami kapuyan si Che. O mangita na sa kong trabaho. Maayo pa. Taibig kaayo kay nagkinahanglan og pahinanti ang among usa ka delivery truck. Ay, nga sa ato pa, dawat ako, ma'am. Dawat ka da, ug mahimo ka nang magsugod ugma. Salamat kayo, ma'am. Mayo hinoon kinakatrabaho na kadong. Nalipay sa bita ko dahi. Pero, maalagi. Niya pa yung taon ko sa pinakaubos nga posisyon. Ay, sige lang, Udong. Antos lang sa maluoy na lagi ang Ginoo nato. Makakita na ka og maayong trabaho. Mayon ta, day.
Di araming labay sa panahon eh. Walang hibaw eh. Usan ako katuig din sa kong itrabahoan. Joseph, ipatawag kay Bob. Patuwa si office. Ah, sige, bye. Matur ako. Kung sa may tuyo ni ma'am na ko nga, iya mo kong gitapatawag. Ma'am, imo ko na kong gipatawag? Ag atong booking salesman nga si Elfie, i-assign sa laing lugar. O kay kugihan magkaugbuutan, ikaw ang napilian nga mao'y mupuli sa area ni Elfie isip booking salesman. Tinuod, ma'am? Mao na, Joseph. Na-promote ka na. Salamat kayo, ma'am. Karong si Banaha, ikuyog ka ni Elfie ha, aron makadumdum ka sa iyang area. Ah, sige, ma'am, sige. Oh, thank you kayo, ma'am. Maayo noon dong kay na-promote kita. Ipay sa bitaw kay Kuday. Unya ka na sa mga magsugad sa imong pagka-booking salesman? Karong si Manaha, day. Yan saman, na-memorize na nimo ang mga dapit nga akong ingon ni bay. Ah, yes, Sir Elfie. Nakuha na ako. Ay kabla ka, kay tuduan tiga ko sa eskrito ron mudakong imong sales. Salamat kayo, sir, ha? Lasa ni nga area ha, ang tungon-tuon. Go man, maulin ta. Ay, kipuya oy. Nya init piyo kayo. Lagi, sir, eh. Nga lang tayo mauli si Poy. Mangita lang na taga itong kuan, kapawayan. Ng aircon ba? Kabugdaw sa ta. Aw, maayo pa, sir. Ah, sir, maligo sa ko, sir, ha? Aron, mapresko ang lawas. Ya, nainitan mo kagani ha. Nakapahuay naman ko, sir. Na may kay kaligo, good. Oh, ikaw good. Woo! Oh, umias ang paminaw eh, nga nabasa. Ay, la. Oh, sir! Uy, isuod mo gagalit. Naghubo na ba ko? Ay, okay na ay. Paligo sa ko, aron, mapresko ko. Sige, sir. Undungan na. Kay isog ini ay. Sir LP, imo mo nang gigunita akong junior. Sagdi ko sa kubuhato ni mga Diyos. Oh, sir? Bayot ka? May ibog kong babae, may ibog sa kong lalaki. Ug ganahan kay kuli mo, kay bangason ka. Ug labisam kay kaglawas. Sir, kuhan ka ng ninyo itang ko, sir. Hindi ko tapagsapa sa mong asawa. Karoon lang ko rin hingayon na. Sige na, atagin ako sa kong gusto. Sige na lang, be. Karoon lang ni, sir, ha? Oo, walaki. Sige, pagtagbaw diha. Ay, salamat intaan kay tuan na sa layo na isahin si Sir Elfie. Hindi na siya makasamok pa na akong... Karon, kinahanglan ako ma-focus akong pagka-booking salesman. Ay, salamat intaan. Kinahuman agad ko sa akong trabaho. Bay, ikaw na ang bagong ahinti din eh? Yes, sir. O, parehas ito. Ahinti sa ko. Sa laing kumpanya lang ko. Oh, mawaday, sir. Ay, lang kong pagsira ko eh. Nung sabi ka, tawagan akong sisi. Ako sa si Joseph. Mo paulit ko sa syudad. Dungan lang ako. May dam ko sa kinan. Ay, wala. Nagmotor ako. Aw, baba? Sige, unalan ko na mo ha. Amping sa biyahe. Sumbong tuhaw na. Gipislit magmayong akong kamot paglamano niya.
Sip, kumusta? Ay, GC, come din na. Kirmi naman ito mag-abot, no? Lagi eh. Ya, sama, manaman ko. Una lang ko nimo. Sige, kay napukuya doon. Ah, dawatan niyo. Ay, oh, okay. Para unsa man ni? Snacks na nimo. Ha? Dako apo din ni. Ay, sektora na eh. Para tubil sab nimo nga nagmotor biya ka. Salamat ini sir ha. Oh, sir na sad. Bayan na lang eh. Sige, goodbye. Sunod si Mana ba? Birthday na ako. Dungan ang taguli ha. Sa beach naman ko mag-birthday. Hapit lang ko taga-diot ko. Nga, humani mo kaon, napaulil na yun. Sige, bye. Hay naman imong mga bisita, bay. Yeah, okay bisita eh. Nagpa-reserve ko para natunduha. Ha? Nga naman. Lang, ang ganahan lang ko nga magkasuod ang mayo. Nipo naman ko ba eh? Mapawala sabay. Kaya mag-drive ya kag motor. Sige, suod ako sa cottage ba? Biyo sa gamay. Sige, ibay, padayan lang. Nibungin ko gamay na. Ay. Bay, suod lagi ka, dari. Ay, higdahigdal sa kong gamay ba, kay laay man nga ako'y kaubas-gawas. Sige, katuog na. Kay, mong biyahe pa ba ta? Paingon sa syudad. Joseph. Uy, bay, igapos mo ko na mo. Naibaw na tingali ka kung doon sa ko. Payot di ka? Oh, Joseph. Ang ganakay ko mo. Tagbawal ko, Joseph. Kaya nagkukulo si gusto ni mo. Pasag nilang gusto ko pagkabuhaton ni mo. Bay, JC. Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita... Sa ikaduhang higayon, nabiktima na sa kugbayot. Wa ko mahibaw anong halinon kay kugbayot. Human itong hitabo naglikay na ko ni GC o naningkamot nga, di nigid makasa. O di nilang kutob, nagang salamat sa pagtagadi kong tampo. More power sa RMN.